Hello mga bata! Ako si Teacher Cheryl and welcome sa atoang virtual lesson. Karon sa atong lesson 1, atong tunan ang letrang M. Mo ni atong competencies, ang pag-ila sa letrang M ug ang pagtingog sa tingog sa letrang M. Anda na mo maminaw? Anda na? Very good. Moni si letrang M. Kini siya ang dako na M. Kuyog niya, siyempre iyang anak na si baby M. Ang gamay na letrang M. Dako na letrang M. Gamay na letrang M. Ug kini sila adunay tingog. Ang ilang tingog? Ka maghanga kung magtingog ka sa letrang M. Kundi imong itakdo ang duha nimo ka nga bil. Sama ani. Ikaw? Kamo daw be? Tingogan niyo katulog. Very good. Agitang tanan. Okay. So, karon andun na ta na magngalan sa mga hulagway na nagsugod sa letrang M o sa tingog sa M. Atong mahinganan kini ng mga hulagway pinaagi sa pagtingog sa letrang M. Mao ni ang atong unang hulagway. Kini siya makita parte sa atong nawong. Kung wala ka ani, hindi ka makakita. Unsa man ni? Kaila ka ani na hulagway? Sige daw, hinganli. Hinaagi sa pagtingog sa letrang M. Mata. Kini na hulagway? Mata. Mga bata, ang pingin ninyo inyong mata. Okay, kung wala kayo mata, hindi ka makakita. Dili nyo makita si teacher karon. Dili nyo makita ang ato ang lesson. Sunod na hulagway. Mani ang sunod na hulagway. Usa ni siya kabunga nga prutas. Lamian o puno sa bitamina C. Ang sakain siya. Kaila mo ani na hulagway? Tama. Usa kini ka? Mangga. Nakakaon na ba mo og mangga? Ang mangga? Puno kini sa bitamina C. Mao nga magkaon jud mo og mangga. Sunod na hulagway. Unsa kain sunod no? Kini siya. Suoton mo kung magsuot ka og sapatos. Di jud ka pwede ani. O kasagaran magasuot ta ani kung magsuot ta og sapatos. Dili ni siya para sa ulo, kita sa kamot. Kundi para sa tiil. Unsa ka ni siya? Ano? Kini saka medyas. Tama. Ito lang, di siya nagsuot og medyas. Ang medyas, suoton. Pwede na jud uting tugnaw ang panahon. Protection sa ato ang mga tiil. Sunod na hulagway. Kini nga hulagway, gamiton inig mo kanta. Nagsugod sa letrang M. Hinganli daw ni siya. Tama. Nakadala
tungod ko diha. Mikropono. Okay, kini siya. Isa ka, mikropono. Nagsugod sa letra M. Mo, hingan na nato. Mikropono. Sunod na hulagway. Kini siya nga hulagway. Mauni ang hinungdan nga mag-amping gayud kita init maglakaw ta dapit sa kalsada. Tungod kay daghan kayo ni sila nga managan ditoa. Unsa ka na siya? Nagsugod sa letrang M. Kaila mo ani? Motor. Tama. Mauni kasagaran nga musulti gid si mama na mag-amping kita padulong diri sa eskwelahan. O dili magdula dapit sa kalsada o magdagan-dagan diha sa kalsada o magtabok-tabok sa kalsada tungod kay daghang mga motor. Na, ang motor nagsugod sa letrang M. No, hingan na nato. Motor. Sunod na hulagway. Kini siya inyo karong ginadula-dula. Sa inyong edad karon, ganahan ka ng modulaan niya. Labi na jud o para babae. Kini kay Monyeka. Ano siya? Monyeka. Tama. Kasi pangalan sa inyong Monyeka. O karon, isusgo na to og ngalan ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang M. Nakikita mo ani nasa tunga sa linin? Ano siya? Letrang M. Ano siya? Si Mama M. Yung isa, si Baby M. Ug adunay mga aro nga nasa gawas. Ug kana siya nagtudlo sa mga hulagway na nagsugod sa letrang M. Ang araw nga pink, imohang hinganlan ang hulagway pinaagi sa pagtingog sa letrang M. Okay, very good. O, sa sunod, adunay mga pangutana. O, kinya-kining tubagon. Unang pangutana. Hain sa mga hulagway ang nagsugod sa tingog sa letra M. Magpili ka mo og mga color. Sa color, kung ang color asul, atong pilion. Mali. Kung ang color dalag. Tama ba ka ha? Mali usa. So, ang tamang tubag, ang color pula. Yan. Kaya unsa di ang nasa color pula? Ka. Sunod nga hulagway. Ay sunod na pangutana. Hain sa mga hulagway ang nagsugod sa tingog sa letrang M. Pilion nato ang pula. Tama ba ka ang tubag? Mali. Pilion mo ang dalag. Tama ang tubag? Mali. Sab. Kung ang asul, tama ang atong tubag. Sunod na pangutana. Hain sa mga hulagway ang nagsugod sa tingog sa letrang M. Kung pilion nato ang pula, mali nga tubag. Kung pilion ang asul, mali gihapon nga tubag. Kung pilion ang dalag,
Tama nga tubag kay ang nasa dalag mangga. Nagsugod sa tingog sa M. Ang sunod, mauna ang pagtubag sa pangutana dito na sa inyong papel. Ug mao ni ang direksyon. Linini ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog sa letrang M. Mga bata, adunay dako nga M, gamay nga M, apan ang sa sulod nila adunay mga hulagway. Pinaagi sa inyong matun-an sa ganina sa mga hulagway na nagsugod sa letrang M, baliki ito o hinumdum, linini sa diri sa sulod kung nagsugod ba sila sa letrang M. Kining mga hulagway imong linginan kung nagsugod sa letrang M. Kung wala sila nagsugod sa letrang M o wala nagsugod sa tingog sa M, dili nimo ni sila linginan. Nasabtan ba? Very good. Okay, mo ni ang dugang pang impormasyon para sa atong evaluasyon. Para sa evaluasyon, aparte palihog og pindot sa link na naka-hashtag sa ubos aning video. Ug ipasa ang nahunang tubag sa akong messenger at Miss Shello. Daghang salamat at magkita ta sa sunod lesson sa atong lesson 2. Bye-bye!